Kini ang atong latest update bahin sa kahimtang sa tuang panahon karong adlaw Martes, Hulyo 12, 2022. Dayon na itong ginabantayan ng usa ka low pressure area o LPA sulod sa tuang Philippine Area of Responsibility. As of 3 a.m. ang gibanabanang sentro nining LPA anaa nasikpatan sa may gilayon na 420 kilometers silangan sa Baler, Aurora. Coordinates 15.6 degrees north, 125.5 degrees east. Ubos ang higayon ni ining LPA na mupurma ngadto sa usa ka bagyo pero makapabugna gihapon lig mga pagulan sa mga pipilang lugar sa Luzon o sa Visayas karong adlaw ngadto sa mosunod na mga adlaw. Kinuyugan aning ina-enhance niya na southwest monsoon o habagat na maoy nag-apekto sa kasadpang bahin sa Southern Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Ug mao na atong latest weather update. Para sa dugang impormasyon, bisitaha atong official website ug dili lang ta kutob gikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan. Kini si Mark Gales. Daghang salamat ug mag-amping taang tanan.